Hi guys, good morning. Sunday karon so kinahanglan jud magluto kita og lami-lami kuno hay murag siya ako di ay charot. So mo to guys, kinahanglan natong magluto karon kay nag-crave ang atong partner og kasag. Mga sag yun unya ba? Sa ba? Bitaw lami bitaw ikaw kasag niya. Tay may mansad nga ni adto mi aning taymang ngadto mi sa merkado after na mo nagpagawa sa among mga bugoy ug mga bugay. So naka-decide mi nga magluto lang og gamay nga kasag since kami ra mang duha pud ang mukaon ani. Ato ra ni siya isang sangag kay ingon man semester nga sangagon lang kuno. Aday magsangag-sangag kadalong napita. Di mo to niya na siya nga sige ikaw live video kay kinahanglan man jud kuno na to mag-video na. So mo na ni siya guys magihiwa na tong mga pangpal ricados mo na siya ang ahos, bombay. Yan na pa nila na panluya. Paabotan na ninyo maabot ang luya ha. Excited ang tig voice over. So mo na siya ingon siya nga dagkutan ko na to na pinasimple-simple kuno ang kalayo sa kalaha. Niya magbutang na ta di og mantika. Mantika na siya gikan sa tindahan sa akong ugangan. Kinawat ra na mo mo saba. Tansya-tansya ra dyan niya ito rin lapita gid. So mo to, ilunod na nato atong mga ricados diya nga gikan na po sa tindahan. Libre ra rin tanan kasag ra mong gasto worth 70 pesos ra din kabo. 70 pesos worth 70 pesos ra din siyang kasag guys. So laban ra gyud ta diri sa atong pag-brave no yang watay kwarta. So ato lang siya nang ukay-ukayon diha atanan nang atong mga lamas-lamas. Padayon na gitahan siya mo brown. So nakalimtan man ang luya, mo na yung giapas, kung mag-iapas lang at least nanimaho ang tibuok kalibutan nato sa humot sa kasag, di ba? May tagay so bitaw ko kay bawo unsaon ni pagluto, nga na raman siya nga kuano ra ko no pinhubas, adi hubso ni nato. Hubson sa kuno di at una na ako hubsan man so ato ra nang pakuratan sa kalayo. Kayo ra man sa mga god, ay lang guna big deal god. Nya ambot lang basta mo na ni. So ato nang timplahan ang magic. Tag 5 ra din nga sa mga guys ang magic. Unya butang ang patis. Kani jung tayo magasyon jugay ko kay bo ko nga ipakwanan ni siya pinahubsan ni butangan pag nako ni siya og asin. Aw ni butangan og asin. Nya nag magic sarap na gud ko unya nagbutang pagpatis di ba? Ang labas ani magsinabaw na ni siya. Mo na pertig yung nindutas lasa lagi, pertig ninduta gid labay kay parat na kayo. Mo na ni siya giukay-ukay na kulunghay, ukay na. Ya inigtilaw ani ron perting parata, di ba? Asa ka kuan banggitan gikuan og kanang kuan sa kanang suga, ngit na noon bis kay ngit pa kayo sa kalaha. Di ba? Nga na kabanggitan ang tig video nga nag-request nga ning kasaga. Di ba? So mo ni siya tayo mga tilaw-tilaw kulunghay ko.